gidulungog sa pagpaminaw pagtuusa bala Mga espirito andam sa pagtabang kada sapag sa sa sugo mo Krasya mo, ibubukan ako arun may kaluoy sa nawala Pagsangyaw sa imong himaya Pagsaysay sa kamatayon sa krus Muwato ko bisan dalan malisod kaya hai biyaan ko kalipay kong pagpanaw ban kanimo mo ihiklin ko kalibutanung tinguha iiwaing butang makapapa selapi bahandi ihata kanimu udiliku pagati diliku pagtipigan Ito tuko mga mata kanimo Hatagi kusuk makalata sa lumba ko Muwato bisan dalan malisod Kahai bia an ku ko, kalipai ku pa na uban kani mua tuku mua tuku mua tukisang yao bolo nga run mahi balo muno ay kinabuhi ko hinulaman lamang mo at ko. Mo at ko. Mo May ang gabi, higala. Nalipay mi nga hangtod karon ron, kamo nagapabilin, nining atong sirye nga iluhan Happy Family Forever Series. Nalipay mi nga uh, niabot sa katapusan nga uh, hugna nining ato nga sirye. Katapusan ato karon nga uh, gabi sa ato ang presentasyon dili ko matagbaw sa pagpasalamat sa mga tao nga naghatag og kinabuhi niini. Ako gid silang ginapasalamatan kining nagbuluntaryo sa pag-apil sa buhat. Gipanguluhan ni Sir Brian Caballero Brian, daghang salamat sa pipila ka mga gabi sa pag-uban usab ni Kuya Sam Bago. Salamat kayo, Sam, sa imuhang makugihon, sa imong pagpahat, sa imuhang talento. Naapod mi duha ka muse diri, no? Si Ivy ngalinihan, Bing, thank you very much for your effort. And so with uh, Dasil, mamaestra na bayak gid ni siya karong sunod semana. Si so daghan kaayong salamat ninyo mga batan-on. Wala nag na namo karon si Nika kamo mo ay naghatag o kinabuhi nining ato nga presentasyon. Ipasalamatan usab nako ang church board sa paghatag o go signal nga masugdan nato kining ato ang serye sa pagdumala ni Pastor uh, Jerry Jose. Ako po na pasalamatan si Pastor uh, Dudong Rimutigi nga naay nagplaster diha na satellite meeting diha naka live karon dito sab sa Matina Pangi Church kumusta mo diha pastor Kauban sa ato mga pinalangga nga mga miembro diha uh, ni Big mga kabataan uh, salamat sa inyong makugihon sa inyong pagpakita usab ani dinha nga sa ato nga serye dinha ni anang dapita Gipasalamatan ako, of course, ang ako ang <coughs> body Human sa ako nga presentasyon na ay nindot kay nga awit ang nagdumala na si Brother PJ Arangis kauban sa iya ang pinalangga nga asawa si Ma'am Lilith Arangis uban ni Ma'am Jilly Ustiro mao gini ako mga kauban sa ministeryo didto pa sa sa rehab ministry mao gini akong kauban for the past three years ug hangtod karon kami nagkauban ang gyud gihapon alang sa pagpahat mga sikrito aron lang gyud nga ma hatagan og mga pamaagi Arun aron nga ang atong tagsa-tagsa nga pagkinabuhi magmalipayon og labi na sa sa pinakadako nga hinungdan nga ang atong mga relasyon mas muduol-duol ta sa atong relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios di nako limtan pag <coughs> pasalamat akong pinalangga nga asawa mga kabataan sila gid ni ang kanunay naga tuklod kanako sa pagpadayon sa pag-apil sa buluhaton sa Ginoo. Dagang salamat sa inyong mga mga critics uh, gina, uh, nga inyong gina ginasulti sa ko aron pod nga mag-arang-arang ang sa sunod nato nga presentasyon. Kun adu man galing kami mga kakulangon, among ginapangayo ang inyong kinasingkasing nga mga dispensa kung naado na may kulangon sa among pagsibya din. Apan dili namo mo malimtan ang inyong makanonayon nga pagpakigduyog. Huwag naghang kang salamat nga wala mong biya ka na mo sulod sa 14 o 15 ka mga uh, gabi eh, nga kini inyohang, uh, madunggan din ha sa matag uh, uh, puloyanan o sa matag opisina ninyo. So, nini nga punto, ako po pasalamatan ang ato mga sponsors nga naghatag kinabuhi nini atong church board members uh, gipanguluhan sa ato ang church pastor sa atong head elder sir Nonoy ug uh, si Ma'am Lourdes Asinas daghang salamat sa inyong panimalay sa inyong usab nga pagpalikod sa akong uh, pagministeryo o ato atanan nga pagministeryo ato anitanan tanan ang ato akong panimalay sa Samal ako gangan sa US daghang kaayong salamat sa adlaw gabi sa inyong usab nga pagampo alang kanako sa ako ang puluyanan sa akong mga higala ang ah, uh, naa sa duol ug sa layo daghang salamat sa inyong pagpakingbahin. labi na sa walay puas nga pagpalikod sa ako matagwali din sa tagum ang pakatang family ah, labi na gid ni Diling ug ni Ati Gaga ni Kuya Edwin at Jinky ah, ka, kanunay nga ah, magpadayon ko sa ako nga pag pahat sa gasa sa pagwali uh, sa mga katawan karon Karoon nga niabot ang ginta ni, ta, ni ining, uh, platform nga mulukop sa tibuok kalibutan nga atong maabot kutob ni atong mga naay gadget. So ayaw kalimot sa papadayon sa pagsunod sa atong uh, Facebook, sa YouTube uh, na sa inyong mga screen na kanakabutang din na ang numero. Kung aduna mo yung mga pangutana, pwede mo maka uh, maka-text, makatawag ni anang numero nga naa sa inyong screen uh, na may mga pangutana, mga gusto mo sa uh, Bible study, gust, gusto mo og uh, counseling, gusto mo mga pag-ampo, uh, libre nga atong ihatod sa tagsa-tagsa ninyo kapuluyanan, kontak lang mo din ha sa numero nga makita ninyo sa screen. Ini nga punto ako mong gina giimbitar sa pagduyog uban kanako pinaagi sa pag-ampo. <clears throat> Dios nga balaan. Daghan kaayong salamat nga Niabot kami sa katapusan nga presentasyon ini nga seri malipayon nga puluyanan hangtod sa kanturan. Gidayeg kanamo og gisimba tungod sa imuang pagkadiyos sa among kinabuhi. Panalangini ang mga dunay higayon nga nakadungog o nakapaminaw nining among ang broadcast. Padayon ni usab sa panalangin kining mga kabatan-unan nga nakig-alalay kanako nga magpadayon sila ni ini nga buluhaton para sa imong gingharian sa among pagtuon ini kagabhion ikaw among ginaimbitar magkaoban dagang salamat nga imong dunggon ang among mga pangaliyopo. po sa iluha kami sa mga, mga sala sa amen sa katapusan akong ipahibalo ninyo nga ang tuyo lang gyud nato ini nga serye mao nga mapalig ang ako o ang imuhang pamilya Dili lamang ini nga panahon apan hangtod pa sa eternidad. Kay ingon man gud nila nga wala day forever. But indeed, we have presented to you that there is forever. Atong ginabalik-balik nga ang manual nga atong gibasihan nga nagtambag kanato adlaw o gabi eh. mao balaan nga kasulatan nga naa dinhi ang mga pulong ni Ginoong Hesus nga magpadasig ka na to unsaon ng atong atong mag magmalipayon <clears throat> naabot na gid kita sa katapusan nga suhito nga giuluhan home sweet home i'm going home pulianan ut katamis nga pulianan mo pauli nako sa ako nga pulianan higala We have explored the secrets of a happy family daghan na kaayo nga gitun nato nga mga sikrito aron lang gyud nga ang imuha o ang ako ang anan magmalipayon apan kantung tanan nga mga sekreto maskin atong masunod ang tanan nga sekreto ada akitay kaaway nga mao ang yawa an enemy called death destroys the human family malipayon ta, pero pag abot ni Mister Kamatayon, mabungkag ang kalipay nga naman, motulo ang atong mga luha. Baguhay lang yun, ni Adto lang kagahapon, among gilubong ang ako ang iyan. manghod sa ako ang amahan. Gool palandungon sa dinha ang kamatayon mo abot sa atong puloyanan. Malipayon sila nga puloyanan apan pag pagkahanaw sa akong iyaan, ako nakita ang mga dagway sa kong uyuan o sa akong magigagaw. Kanamong tanan, nga ang mga dagko nga bahakhak sa panimalay nga piyamunti na ilisan sa mga pagbakho o mga loha. Kay baloko nga kadaghanan ka nakasinati na, na ni di man gid sa ato pa siguro nga panimalay apan maskin pa ngadto sa uban bag lang uh, kining pandemya karon grabe ning uh, kadaot ng mga untimely events labi na ang kamatayon nagaabot tungod ni ini nga uh, pandemya ang ako yung pinakadako nga sponsor gikan pa sa una sa naglayman pa ko hangtod karon way hunong Nahunong na kay namatay naman siya ni adtong miaging nang labay nga mga bulan si Paparodi Pakatang ang haligi sa pag-alagad sa mga pakatang. Pero nakanindot ana, kay kinibang kahoy nga tigulang na, pag maputol na siya, na ay daghang mga sanga nga mupadayon sa ihang pagkakahoy. So nalipay ko sa mga kabataan, uh, si Mama Nining, si Kuya Edwin, ko ni Ati si Kuya Jerry, mao man usab si Kuya Jerry bag ulang yun nga nipahulay ang iyang uh, papa, si Engineer Palin. Uh, Kuya Jerry og, uh, at uh, ati gaga condolences to you. Og ako naghandom og nagpadayon sa pagampo nga nining mga panahon karon sa inyong pagbangutan. Mabati ninyo ang katamis sa gugma ni Ginoong Hesus. Kaubas mga kabataan, mga apo. Bago lang yun siguro ni aturang mi aging simana, ni pahulay si engineer. So wala ta masayod nganong kinisiya gipangtugutan sa Ginoo pero ang labaw natong nasayran mao nga ang kamatayon imbinto kinisya sa yawa. Ang Dios nagimbinto kinabuhi. Apan ang yawa nagimbinto kamatayon. Ang Dios nagimbinto og kalipay sa magtiayon, apan ang yawa nagimbinto og kagubot sa matag kapuluyanan. Ang Dios nag nga uh, ang bana o um, kasawa, ang ilang kamenyoon, mulung tagyod hangtod sa ilang kamatayon. Apan ang yawa, nag-imbinto nag, di, nag dibursyo, dibuhatan pa niya balaod sa mga nasod, ang panagbulag na um, himuong um, legal. So, kung unsang imbinto nga um, maayos sa Dios ang, ay, ang yawa, ana ay alkuntra ana. Maskin pag malipay na ang atong pulianan karon, pag abot sa kamatayon, masumpo ang ato atong kalipay. Apan na ima balita, kaninyong tanan higala. The good news is that one day soon, death will be conquered. Og maunan ni ang happy family forever. Human ni ining kalibutan nga atong ipuyan, ang Dios nagasaan nga ang kaaway nga mao ang kamatayon buntugo na, unya mabat na nato ang kalipay hangtod na gayon sa kahangturan. Tanawa ng sugilanon sa kinabuhi ni Lazarus. Si Lazarus nagsakit, naglala ang iyang sakit. Ang gibuhat sa iyang mga igsuon nga si Marta o si Maria, nagpadala sila o minsahiro ngadto sa ilang higala nga mao sa si ginung Hesus magbalita nga sila Saros nga higala ni ginung Hesus nagsakit. Di manggod parehas karon nga mas naa sa Amerika, pagtawag nimo karon kay balo na dayon siya. Sa karaang panahon bakta sunon manggod. Sa amo ang panahon kaniadto at telegrama. Unya kanang telegrama tag isa ka semana usa magabot. Ug daghan-daghan kag kwarta ikabayad lima ka adlaw usa magabot. Ingon ana ang panahon namo pero karon sa modernong panahon mga batanon, kuhan ra kayo, kanang dali ra Where na you? Mo reply na yun. Here na me. Ah, dali ra kayo, magkasabot na yun. Nga naman, paspas ang minsahe pag, pa, uh, pag abot sa minsahe. Tanawa ang minsahe na kang ginong Hesus John 11, verse 3, niingon siya, Lord, behold, he whom you love is sick kinsa maning gihigugma ni Ginoong Hesus mao kini si Lazarus nagsakit Ginoo nagsakit magtutudlo apa naunsa unsa ba nga si Ginoong Hesus naglangay mas duha ka ha nalangay siya unya sila Lazarus namatay mo bitaw na nga di nimo masabtan ni ay usa ka tawo nga hilabihan gid kay kasud sa, di, sa Ginoo. Ako siguro ma-imagine nga kung maabot si Ginoong Hesus dito sa Bitanya, muadto siya sa balay ni Lazarus, ni Maria ug ni Marta, magsalo gid sila ni Lazarus sa kasuod sa ilang relasyon. Unya ni ay Ginoo nga ilang gituhan, makaayo og sakit, naglangay-langay duha pagid kaadlaw, sila Lazarus Namatay sa ita sugilanon nga sila saro namatay karon ang atong tahas ni Ningkagabiun. If we lose a loved one in death, here are five steps to grief recovery. Naay lima ka mga lakang unsaon nga magalim mag-alim-alim ang mga kasubanan na atong gibati tungod sa pagtaliwan sa atong mahal sa kinabuhi. Step number one express my grief. Kana yung ipadayag ang imong kaguol. Usahay manggud ingon manggud Ay, mats ayaw lang hilak mats. Mura mang kagway Ginoo. Laliman nimo na di nimo pahiluk. Hilakon kay naay Ginoo. Muramang mang kagway pagtuo ayaw hilak. Sige daw og di na nimo pahilak og utong-utong nag mubuto na. Dako na pong problema. Mao na nga step numero uno, ipadayag ipagawas ang imong kagool. Na record sa balaang kasulatan sa Sikan Samuel chapter 18 verse 33. Sa din nga si Absalom namatay, grabe ang paghilak ni David. Ingon siya, Oh my son Absalom, my son, my son Absalom. Lalima mo muna, ang Biblia manggod basta ka ibalik-balik ganit niya, pagsulti ang maura nga pulong, grabe na kaimportante. importante Ingon siya, If only I had died in your place, O Absalom, my son, my son. Dito ko sa buringot, nag-canvas ko sa una, grado siguro na ako ato, or uh, first year high school, nag-canvas ko dito. Dito mangod sa panahon, sa pagpamulawan, sa karaang panahon, mamatay ka dito, ilubong rapodayin ka diha. ya yung Ganing mga nakatisting o Uh, kanang pamulawan sa mga minahan di ba kuya Robin uh, pag mamatay uh, pagka tao da, lubong na lubong ra po ka diha wanay bal samaray dito sa bukid di pagkanbas na ko kay nag kini nag uh, nag usyuso ko kan sa mangginding gitapo ka nila oy ilubong na di ay ang bana Bana man ang namatay hilak niya ng asawa Udo kayo dong, ko ni Ang uban pugong pugong yung mayo, pugong pugong yung mayo. Kay mukuyog na daw siya sa iyang bana. Ay naon sa baga na may hubog. Iya bitong gituklo ng asawa, hilabihang suku asawa asawa. usa man patyon ko ni mo? Laliban na gusto na mo uban. Pero kung pauban nung dili mo sugot. Mao ni si Salmista David ingon siya pagkamatay niya, may san Absalom. Ako na lang unta ang namatay sa imo hang kanang puli ni mo. So mga higala, iya gyud gi ang iyahang kanang pagbati. Mao nang akon namatyan hilak. Igawas ang imong pagbati nga naman human sa imong paghilak. Mugaan ang imong dughan. Pagawas sa imong mga luha, mugaan ang imong pagbati. Mabat na ug ni masabtan nimo unsa ang paglaom din ha, sa unahan. Nagturmi sa Manila. Pagabot gyud gidala mi sa amo ang tour guide dito sa Star City. Ingon sila denhib, grabing mga sakyan andir bisag unsa inyong sakyan. Uy, tuod man nagpalit mi og tiket ang among gipalit kadto yung ride ulukan. Tanan gyud imo sakyan. Libot-libot ta nagkatag nagkatag tanan. ang akong asawa ko nga dita mag-isa kay aron lain-lain tag experience kay na may di pwede masakyan sa mga babae, kay hadlo kayo, na pwede po, po gusto ang lalaki, kay muragwara po kay challenge sa mga bata, dito lahi po sila mga bata. Na timingan higa nga uh, naka-add to sa kanang itawag roller coaster. Ha? Uh, naka, tisti na kagsakayan na Kuya Sam, ang roller coaster. Hadlo kayo na siya Kuya Sam. Hmm? Di, ang katapad na ako, uy, si Pastor Kipanis, kining atong director nga Uh, guapo sa IIL, there is Davao Mission. Siya ang akong naparis. I don't know if uh, he can still, he could still uh, remember the, the experience that we had. Sakay mi sa katong roller coaster. Ingon mi kay Tolman <Spanish> among sangod ana. Mura mag mubo ra na tol, mura di man hadlok, mubo ra abag torno na gid Sakay mi, hinay-hinay, hinay-hinay patas hui naon sa batong lubi na among nakita nga pag-abot dito sa taas. Mura naman lang ka kong kakaw. bang grabe naman ikataas. Sugod na kong kulba. Siya kulba. Adib, sige na di kita magpa-bati nga ignorante ta kay Manila na bayani. Eh? Do, tuyok na hinahinay nagdagan, hinahinay nagdagan, hinahinay nagdagan. Naon sa baka naigso, na nga mo balibitaw ng roller coaster, pas tagkol ba agyon. Siniyagitay maayos mga tao. Kami po utong hinay. Wag gimis, wag na. sakit kana. Abi na naon sa sakit sakit man sila. Mura mag ignorante. Adi ah, kita mang utung utong kita. Tuyok-tuyok nagbayo. Ihagsa na mang kagbayo. Kusog lang kalito kana murag na haros nga break ba. Ha? Kabantay mo anang naharos ng break niya namus tumoy? Buhilog yung kayo. Grabe ka kusog. Grabe ka kulba. Mga tao, siyangit. Nang naog mi, paghunong yun. Ay, salamat ka na ka naog naging Di ni gawas mi. Siyagit silang tanan kami wala. Na ay Tagalog nga. Chismuso di ay. Naas likod. Ingon dayon si sama pare. Parang hindi kayo nag-enjoy sa roller coaster. Ay, ah, ingon dayon hindi. Nag-enjoy kami. Siya parang hindi. Kung gusto niyong mag enjoy sa roller coaster ride. Sumigaw kayo. Di nila kawang tao, kami. Uy. mau ba ton? Unya kay natataka naman mi. Di na mi pwede kasakay balik kay natataka na. Ah, ako gyud ni Ina sir. Galing ako ng Dabaw, gusto ko magsakay ulit ng ano, roller coaster. Di pa sakay migbalik. Pag sakay gyud magbalik, pag saka gyud anam. babagig maayo anap? pagsinggit sa mga tao, singgit mo may Naun sa baka nga ang kahadlok dahi kung imong isinggit, mabanusan siya o kalipay. Nang lakaw mi ni Pastor Kipanis, nga na-enjoy mi sa among roller coaster nga naman, gipagawas na mo ang among kahadlok, pinaagis pagsinggit. Higala ko na kay kagulanan, ipagawas ka na. Pinagis paghilak sa imong pagsinggit, paghilak nga mato pas ang kasulatan, dunay paglaom. Number two, resolve any lingering guilt. Naamang kuy -gu mamatay, pasti lang matay. Wala ba yung kita nagkahusay? Kanang namatay ba? Wala ka move on na kay ngano man. Naakay lingering guilt nga naamoy wala na husay nga diferensya kung mau manggaling na ni Tabo, wa mo mahusay, wa na, kaya namatay naman, hindi naman na mahusay. Mabito ng uban, mag-ampo-ampo, mag ma, kaluhin hawa naman ka, ma, pasay luha ko, ma. I-guide mi, ma, giyahin mi, di Ulahin na mag, ang tanan. Busa ang imun lang buhaton, maokinin gisulti nga ampo sa Salmista David sa Salmo 51, Uno 12, Have mercy upon me, O God. Pangayo na lang dito'g pasaylo nga wa ka mahusay sa imo hang ginikanan sa imo bakang igsuon sa imo bakang mga kaparentihan kung di prinsya nga wa mahusay dito sa Dios pangayo og pasaylo have mercy upon me o God according to your loving kindness according to the multitude of your tender mercies black out my transgressions and restore to me the joy of your salvation. Step number three, find a new focus. Okay? Mangita na po kagbagong mga talanaw ni mo mga pamaagi. Kay usahay manggod, panita na nga kapika sa kinabuhi. Kung padayon ka magsigig adto atong dapit ka gusto ninyo, mutulog, gini mong luha, rin yung Pangitag laing mga pamaagi. No? Uh, Now, therefore, arise. Go out and speak comfort to your servants. For I swear by the Lord, if you do not go out, not one will stay with you this night. And that will be worse for you than all the evil that has befallen you from your youth until now. 2 Samuel 19, verse 7. So, uh, ayaw pagmukmuk sa balay. Guwa. Ayaw pagmukmuk sa inyong mga ka ng dating places. Ayos, sige, balik-balik dito. Na mag-iuban nga dito na ganit. Matulog, sa mintiryo. Ha? Ah, ah, ayaw na. Kaya naman, arun nga, magka -move on ka. Step number four, trust God for the future. Isalig sa Dios Ang ugma, kaya nga naman, Psalms 46 verses 1 and 2, on. God is our refuge and strength, a very pleasant help in trouble. Therefore, we will not fear. Kung maabot man ang kamatayon, maabot man ang kasakitan, maabot man ang mapait ng kasinatian sa atong panimalay higala, isalig ang tanan ngadto sa Diyos. Isaiah 12, verse 2, nag I will trust and not be afraid. Di e, tama, hadlok sa ugma. Kung ang kapikas nato sa si kinabuhi, muunas pagpahulay, daghang galastuhan sa mga kabataan, Ayaw ka balaka higala kay ang Dios nagpasalig ako mo salig lang ka kaniya wala kay angay ikahadlok Whenever I am afraid I will trust in you Mo nagisulti Salmista David mga higala Step number five, Look to the resurrection death is not the end Hinumdumi higala ngaa paay pagkabanhaw na maguy ubang tao, nga kumamatya na murag wa nagiyugma Kani nagiyug wala na Anang naamang ko'y ginatudlo nga sa kalibutan, nga kung ang tao mamatay, katapusan na yun. Apan, nasahid ba mo higala, nga ang katapusan ang kamatayon, katapusan ining kalibutan na ining kalibutana, apan sinugdanan na siya sa eternidad. Death is the last chapter of time, but it is the first chapter of eternity. Karon, mangutan ko ninyo, unsa may mahitabu din ha, sa kamatayon. What really happens at death? In order to understand death, we must first examine life and work and look at how God created the first human being. Masabtan lang nimo ang kamatayon kung masabtan nimo ang pagkabuhi sa usa ka tao. Genesis chapter 2 verse 7 nagingon, And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being. In other translation, and the man became a living soul. Kalag nga may kinabuhi. Sa ato pa, ako di ay mo'y kalag nga may kinabuhi. Gikan sa abog, gihuipan sa gininhawa sa Dios na himo nga tao higala. So, He formed the human body out of the dust of the ground. Then he breathed into the body of the uh, the body the breath of life. So mao ni ang formula karon sa kinabuhi higala. Body of dust plus the breath of life equals living soul. So ato ni siyang makita nga formula. Nakon ato ni siyang masabtan. Uh, masabtan ato unsa gyud diay human sa kamatayon. Psalms 146 verse 4 ingon dito, His breath goeth forth. He returneth to the to the earth. Sa ato pa, kun ang tao mamatay, ang atong lawas mo balik dito sa yuta. Unya mo muhawa ang atong gininhawa in that very day his thoughts perish. Mawala na ang iyahang mga huna-huna. Na ubang tao nga ah, nagtuo pag yun. Nga human ang tao mamatay na apag mahitabo. Pero ang Biblia nagingon, wala na. Nahanaw na ang tanan. Mauna nga na ako'y makitaan usahay, ah, ang uban mo sa minteryo magdala sila dito o nang biko unya With soft drinks. Anong biko with soft drinks bang gina? Mao mo paborito sa akong iyaan? Main na lang, naasay matimo-timo. Unya pagkaugma, ang biko o katong soft drinks nawala yun. Pagbalik niya, at anawag itimo-timo lagi sa akong iyaan. Pirug mag-atang ka dito, katuragin niyong silingan. Mau initimo ato, kaya nga naman, di na makakaon. Nga naman, ang iyang una-una, wala na ganay, di na na siya ka huna, huna kaon. kaya ang Biblia nag-ingon, ngayang una-huna, nahanaw na. So mauna nga, ayaw gid mo. Kung namang mo mo'y biko og soft drinks, ayaw ninyo gdala. Ha? Kasagaran ka o aning biko, Kuya Rubin, ka na sikwati. Kung magdala mang mo dito sa yung biko o sikwati, ayaw ninyo dal dito. Dito sa akong balay, dala. Kaya nga naman, klaro gina dito mahurot. Kita gina ka nga ako gina makahurot, anak. No, dili ang patay, di na na makakaon, higala. mo na ayo pag daladala -dala, na ha okay then the dust will return to the earth as it was and the spirit will return to god oy katong giingon sa salmo nga was ang gininhawa asa tumadto di to magliraw-liraw ra diha uban man ingon sila nga magliraw-liraw na ara des baka mo na nga di gud hilabta nang baka kay naa din na adina, ang kalag sa kung lolo pero ang Biblia, nagingon, klaro kayo, nga ang atong lawas gikan man ni sa abog mubalik dito sa abog kining gininhawa nga gininhawa ni Ginoong Hesus sa Dios sa paglalampas sa tao, mubalik dito sa iya ha na mao ang naghatag niya so klaro kayo so sa kamatayon unsa man dayon mahitabo at death we don't go to heaven naa manggoy tudlo tudlo aning tradisyon sa uban nga ingon sila nga kun ang mga tao mamatay Muadto na yun sa langit. Niingon pagani nga, Ma, na anag yun ka karoon sa langit, hapit na yun ka ma, pagkalubong to, anag yun ka sa langit. Pastilan. Kung mauni ni atong pagtuo, igsoon, wagin bayat ba yan sa Biblia? Ingon din we don't go to heaven. We don't go to hell na amang tudlo-tudlo sa oba nga, kung maldito ka, bretso yun ka sa impirno. Pagkalugi atong maldito, atong nanglabay labay pa mga katuigan, pwede nang paiga karon Itunlo daw asa ng impirno be. Wa well, may makatudlo na igala. Kaya gano'n man, wala pa'y impirno karon. Ato nang natunan sa nang labay ng mga gabi ni itong sirye na ang impirno usa pa muabot human ang usa kalibo katuig human sa pagbalik ni Ginong Hesus din sa Yuta. So, klaro. So, ni ang atong tunan. We don't go to purgatory. Naon sa mapuding sa karaang panahon manggo during the dark ages sa ako nang isultis ninyo milabay nga gabi eh, nga wa man unta ni sa Biblia ang kamatuoran gisagulan og bakat. Aron ang karaang pata, panahon makakwarta sila ah, magbuhat pagtulunan nga ah, kon na kwarta ang imuhang kalag na pas oh. Daghan ka nga pagampo, ampo kwarta mahatag, maghinay-hinay balhin ang imuhang Patai, gikan dito sa purgatorio maadto ka langit lalima ni muna ang mga dato wagi impirno pero tanawa atong atong gitunan sa milenyo nga daghan ka mga dato mga hari mga dungganon sa tibu o kalibutan ug dungganon na adito sa linaw nga kalayo panahon sa pakukum sa Dios unsa man at death the breath returns to God the body returns to the earth Ang atong buhaton, kung kita mamatay, we await the resurrection. Maghulat lang ta sa adlaw, sa pagkabanhaw. bitaw na, ng Ecclesiastes 9, 5, 6, naging For the living know that they will die, but the dead know nothing. Maskin pag mapagaw na lang kag sigig pangayog pa sa ilo, ma, pa sa ilo ako ma. Na, ako ba yan ito'y nakuha sa imong kwarta? Di na nakadungog. Kaya ang Biblia naging ngon, they know nothing and they have no more reward. Walay balos alang kanila. For the memory of them is forgotten. Also their love, their hatred, and their envy have now perished. Nevermore will they have a share in anything done under the Son. Ecclesiastes 9, 5 and 6. The scripture is very clear. Nga, nagsulti ka na to. Nga, ang patay, di na makasuko. Namang yung uban, bantay lang mamatay ko. Ah, balusan tayo Di na nakabalos sigala. Gala. Wa pag namatay nga nakabalos. Kaya yung Biblia nagsulti, na. Wa na ganit na ibahin. Mauna nga, ayaw sa mo pag una-una kay Kaya nang inyong bahin sa yuta, Di na mo mabahinan yun, ha? Di na ito mabahinan. Nga man, ang kasuko, ang pagka, ang, ang, ang pagsilos, mahanaw na na siya tanan. So, tanan kanila ang ilang mga hanumanan mawala na. So, therefore, as Christians, as members of the family of God, we cannot talk with the dead members of our family. Basin matintal ta giina nako ang akong mga igagaw never talk to your to your mama kanang moing ka ma bantay ni, ang makabantay nimo manlunda dili na na yung mama kay patay na na dili na na so ako yung silang ipasabtan nga delikado making istorya ka sa patay ngano man basin og istorya nagbalos sa mo, pakitaan ta ka pangutana Uh, but it is possible to see what appears to be dead, to, to, be spirit of the dead. People have seen beings who look like dead members of their family. What do they say? What do they say? Yung ilan nakita. Kanang akong bilas, kay balo ko nagtanaw siya karon si Tata Duarte. kumusta ka di bilas? Kauban siyang himsog nga asawa nga si Rinrin uh, iyaha gini nga experience ya. Nagtrabaho siya sa Manila. Pagtrabaho gini niya dito sa Manila, pagkabuntag anak, ana, nahibulong siya nga uh, ang kasilyas, ang CR nila, nagagas man ang tubig niya, naay nangihi. Nitingog gini ang ihi. Sige, sige, nangihi. Pag kataon-taon, mga humag yung pangihi, gibubuan po daw ang aniduro, nigawas ang ihang tatay. Nakita, nakita mo ako ang akong tatay? Five minutes after, nagtawag ang ihang igsuon sa tagum. Ingon siya, si tatay, namatay na. Ha? Ang namatay na? Nga naas tatay, hindi rin nangihi, magulang. Sige daw, huna na daw, asas tatay, naabas tagum, naabas Manila. Sige, naaman na isa tagum ang akong tatay. Unsa man to siya higala? Revelation 16:14. For they are spirits of demons. Habantayin ah, ninyo higala. mutawag tawag-tawag mo kana mga patay na, mo pagawas, mo gawas na kay kanaman. Espiritus demonyo. They will perform signs which go out to the kings of the earth and of the whole world to gather them to battle that great day of God Almighty. So, ka, How could Satan have such power? Makakaya ba di ay siya gahom na ingon ani? Isaiah 14:12 to 14 How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, how you are cut down to the ground, you who weakened the nations. Tanawa, ang yawa mo ay nagpahuyang sa mga naso Gala. For you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the most high so, side of Sugilanon. Adid sa langit, dunay ay away, tali si Kristo, o si Lucifer. The being we now call Satan once lived in heaven. Tagalangit na siya. Ang iyang pangalan, Lucifer, which means Sun of the morning. Mauna nga kini si Ate Ivy, tinihan murag, hapit naman doon siya mag Akong i sa imo hati nga uh, nganli imong anak og Lucifer. Kay guwapo da ini nga pangalan. Ayaw lang nang sitan kay murag dili kay nanak gid siya guwapo. Kining Lucifer tanawa ang kahulugan, the son of the morning, ang anak sa kabugason. He coveted the authority of God, declaring, I will be like the Most High. So when Lucifer rebelled against God, there was war in heaven according to Revelation 12, verse 7. Og si Cristo, Christ, called Michael with his angels, fought against Lucifer and his angels. Apan makasubong butang si Satanas na pildi. O, gitambog sila, gikan sa langit, paingunin ning yutaan na to higala apan ako magaingon kanimo ning takna sa kagabion Lucifer and his angels were not divested of their power Si Lucifer kauban sa iyahang mga manulunda wala gikuhaan og gahom samtang gitambog sila gikan sa langit tanawa guna ninyo nahulog gikan sa langit kalayo anak mahulog ani siguro kag diha lang imabaw sa lubi balik-balik mangana siguro ka nganong magidapi ang si Lucifer tungod kay na sila gahong sa langit gitambog sila pero sila nangamatay mao na nga karong panahon na countless evil angels roam around this planet nagalibot lang na sila mao na nga sa Pedro ni Ingung, San Pedro nga ang yawa nagangulub sama sa liyon nagapangita sa iyahang matukob they have still the power to impersonate the dead ilan nang tanaw ng namatay ilan na ang kopyahon higala so nisuguan gita ta sa Isaias there shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter pass through the fire or one who practices witchcraft or a sorcerer or one who interprets omens or a sorcerer or one who conjures or up spills, or a medium or a spiritist or one who calls up the dead. Ayaw yun pagtawag o patay. Ha? Kaya naman, kining mga butanga, hugaw sa tubangan sa Dios When they say to you, seek those who are mediums and wizards, who whisper and mutter. Should not a people seek their God? Should they seek the dead on behalf of the living? Ha? Ayaw pangita sa patay, higala. Ha? Uh, After I become a part of God's family, I should have no fear. Ang uban malisang magsigig balik-balik dito sa patay. Alaw, ala, gid mo na mama. Balik-balik kay gid dito yang menterio. Sige gid dito og padala og pagkaon. paborito niya. Ah, paborito niya. akong igagaw niingon nga akong ipabalon ning tanang baso niya kay aron na magamit. oy ayo na na ipabalon kay mga buak ra dito ingon na akong isa kay ana. amin ang inyong ipabalon kay dalo na lang nako na dito balay hindi naman na magamit ni wanita dito kay sa buhi pa ganito maglisod na ganig gunit kay di na wanay kusog ang kamot kana pa hinuong namatay na so <laughs> delikado higala so if someone directs satanic activity at me i am protected di na kamalisa kay ganuman nagpasalig sa salmo 91 1 2 10 nga siya nga naa sa Dios dili siya angay malisang when i submit my life to Christ satan cannot harm me kun imong itugyan ang imong kinabuhi ngadto kang Kristo, di na ang yawa makadaot kanimo apan kun dili ikaw mo himo sa pagigsaan, sa pagsunod ni Kristo, the devil can destroy you sa atong balikan ang panahon istorya ni Salazar. Dito na si Lazarus nalubong na kay namatay mangid siya John 11:43 and 44 He cried with a loud voice It's aning he si Jesus Christ Mingon siya Lazarus come forth and he who had died came out bound hand and foot with grave clothes and his face was wrapped with a cloth Jesus said to them Loose him and let him go Kuyaw mangud sa ila paglubong sa una kay baluton mangud ka og panapton nakabalot og um, panapto, di man yu kakaliho kay anaman, ah, maskin pag nabanhaw ka di kakaliho pag ingon gyud Lazarus guwa ni guwa nga nakabalot patanan kun ako siguro tuy ingon, re mingo si Jesus Christ re badbari si Lazarus mingon gyud siguro ko ka oh, di ko di ko mudol mahadlok ko kini lang ako amigo si Arnel bago kay dili ni mahadlok siya ipabadbara anang Lazarus kay ano man lima ni muna nalubong na dito pila na kaadlaw niya ni baho na niya ikaw mo ipabadbaron pero giinan niya badbari siya og oh, na sa ta sugilanon higala nga sa dinha nga nabadbaran si Lazarus Mary Martha and Lazarus embraced in grand reunion the sisters talk with their brother who died and uh, was alive again neighbors and friends join in that grand celebration mga higala sultihan mo nako nining kagabiun, nga mao gihapon kini ang mahitabo nga ang pagkabanhaw the resurrection and family reunion that day was a symbol of that great family reunion when Jesus comes again ang buo ti pasanto pangisulti sa unang Tesalonica 4 decisive of ang Dios gayud mao ang manaog ug ang mga nangamatay ni Kristo banhaw pag una ug ang mga matarong nga buhi mag-isa ta o glalinon ta mo sa Ginoo dinha sa panganod hangtod paingon dito sa langit ton nga puli, what a great reunion that will be friends nga ang mga bata nga nangamatay ibalik ibitbiton sa manlunda ipasa ngadto mga ginikanan pagka makasusubo ginikanan kun wala kan ining adlaw sa pagkabanhaw imong e anak nga namatay banhaon um, walay mahatagan pero ang spiritus tagna nagingon nga ang mga bata nga walay ginikanan ihatag sa manulunda sila mag-uba na sa manulunda so when jesus comes ato na maning natun-an ato lang balikon banhaon ang mga nangamatay ni Kristo. o ang mga buhi pa nga uh, nga matarong lalinon dalon pa sa langit o ang mga tao nga wala mudawat kang Kristo ing mga manluluwas sa kaaway nga maos sa tanas magapabilin sila nga patay o sulod sa usa kalibo katuig ang mga katauhan nga wala muadtos panimalay sa Ginoo naas panimalay ni Satanas mga matay magpabilin sa kamatayon deslubnganan si Lucifer nga karon gisa panganlan na Satanas di na makatintal kay ang tanang matarong ang tanan nga niapil sa panimalay nga iya sa Dios sa langit sulod sa usa ka katuig ug kun matapos ng usa ka katuig banhaon ang mga dautan mo ning gitawag sa Revelation 20 verse 5 nga second resurrection. Na na may uban nga ay sige lang ba og di sa pirmiro na ikaduha. Igsoon e, kining ikaduha nga pagkabanhaw na nani, paglaom banhaon lang ka unya uman badbaran si Satanas unya na katapusan nga giras kalibutan. Onya ilugon maningkamot ang yawa kauban sa iyang mga na, na, ilad ka mga tao, nga ilang ilugo ng bagong Jerusalem, apan na ay impirno. Dito pa ang hell. No? Dito pa ang impirno, ibo mo, gikan sa langit, ang tanang mga tao, mga matay. Aktuali ko tanahon, ang pinadayag, 20. Ang linaw nga kalayo, kalayo ang giandaman ani, ang yawa, ragyon, ug iyang mga manulunda. Pero ngano na mga tao, nga mga nganuman, atong gisunod ang programa nga iya sa yawa. Maunay home in hill. Ha? Linaw nga kalayo ang puluyanan alang ni adtong dili mudawat sa kamaturan nga gipasundayag presentar ni Ginoong Hesus. Mao na sa Revelation 21 verse 2 nagingon, "Then I John saw the holy city, New Jerusalem coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband." Home sweet home. I'm going home. Sa kalisod din ng kalibutan na higala. Kining langit nun na pulianan maulang ang bugti nga atong tamis na paglaom nga atong paabotun. Tanawa pagod ang syudad. Ang mga ang dalan lunlun bulawan. Ang bongbong -bong, jasper ng mga bato. Gates are solid pearl. Home sweet home. I'm going home. Asa man ka karsada nga lunlun -lun bulawan nga diri sa tuang kalibutan wa man gikarsada nga isa ka kuanan nga lunlun gyud -lun bulawan pagkatahom sa bagong kalibutan nigsoon the new earth will become our eternal Eden home mubalik ta sa daan nga paraiso ang daan nga paraiso, paraiso ni Adan og ni Iba nga nadaot tungod sa paglimbong sa yawa. Karon kay namatay naman ang yawa. Baguhon ang paraiso. Desert shall rejoice. Blossom as a rose. Lion and lamb shall live peacefully together. Health and life will be ours forever and ever. What na sakit mga kaigsunan. Karon nagtiista sa sakit na aray tiis. Nagantos tas mga balatian ining kalibutan. Maning kamuta pagabot nga ang atong kwarta daghana na hutdon sa so ospital kay ang kalibutan na atong dipuyan di ini mo masiguro maskin pagadig magtuman ka sa mga health principles still tumur ni atas kalibutan nga nahulog na sa sala muabot pagayud ang balatian ug ang kamatayon higala home sweet home I'm going home. Igsoon, gusto ba ka muuli? Og langit, higala. Ang balang kasulatan na gingon, kining kalibutan dili ato, ah. naiawit ka na gingon. This world is not my home. I'm just a passing through. Kini nga anan dili ni ato, ah. mula bay lang taan ni Igsoon. Pero makasusubo nga butang ang uban nagkinabuhi, nagpara sa kalibutan. Kita nga mo langit, higala, magkinabuhi unta langit nun, kung musakay ka og iroplano, kini si Ate Ivy, kinagtabaho man sa unas, iroplanohan. E -e kung sa, nga, e -e sa tinga, ito nga, sa ito nga, Cebu Pacific, o Cebu Pacific, mauna iyang gitrabuhan mo ng kibalo siya kung sa'y uh, maskin pag bitbit bit kag isa kwarta, so -kat ah, ka sa akong kwarta, mo ditso kag katkat aning eroplano, adi ah, kapasak ka yun. Pag sulod pa lang ni mo, pa sa aeroplano, unsay pangitaon. Hmm? Mangita gud na passport. Mangita gud na siya o ticket. Mangita na o valid IDs. Mausab higala ang atong baktas, ang atong biyahe paingon sa langit needs confirmation. Pag nato sa kadtong sa immigration officer, ihatag dahin na to, ang ato ang passport, tatakan dahin, confirm, pwede na ka musulod. Pakita sa atong tikit at yun. Nga atong tikit pwede na makasakay mau ang atong biyahe paingon sa langit. Higala, it needs confirmation. Di lang na, pwede may mingon. Mukat-kat kong langit. I don't know. Naanay na confirmation. So, unsa may atong passport, nga atong andamon, paingon sa biyahe na paingon sa langit. Number one, if you have the blood of Jesus Christ, okay, confirm ka, pwede na ka musakay sa sakayan paingon sa langit. Ha? So kandidato na ka kung imong gidawat ang kamatayon ni Kristo, ug imo siyang gisunod ingon nga imong hari ug ing manluluwas sa imong kinabuhi, confirm. Pwede na ka makasulod sa atong biyahe paingon sa langit. Sunod. If you have the Sabbath of Jesus Christ, kini mo ragdagay maglisod ani kay kanuman. Ang Sabbath of Jesus Christ ato naman ang gitun di man domingo di man bisnis sabado man sokon gustu ka mu atto ditu selangit konggustu ka madawat nimo ang kina buhi ngawale katapusan dawato si Kristo apil nimo ngadawaton ang ihang adlaw ngipapahulay di man puydi ngadawaton nimo si Kristo nga di kamu sunod sa ilaha iya nggusto kana bang mau ni ang dalan ni Kristo nya kini imohang dalan wanon mau ito ni proverbio nga naidalan nga malapad ...apa mo hatun ka ni mo sa na idalang sigpit, sa kinabuhi, yung So, din higyog ka sa dala ni Kristo. O niya kayang dala ni Kristo, ang iyang adlaw ipapahulay, maumanang sa napulo ka sogo, adlaw nga sabado. O, adi imang gina ni mo matuis. Adi imang gina ni mo, maskin pag malalis-lalis manggaling galing ni mo, puy di ni mo mawala ang kamatuuran. No? nga ang sabado mao gid na ang adlaw ipapahulay unya human mao man ang adlaw ipapahulay ni Kristo kun imo nang gidawat confirm na anak ka, naka na, okay imong passport. Also, you should have the baptism of Jesus Christ. Na ang ng imong bautismo nga nadawat ni Kristo. Kanto rang ipisikan ka, gitabong tabunan na ka, nanimaho paghihapong patay sa, pangla, sa espirituhanon nga kinabuhi. Ang bautismo ni Kristo, kanto yung gilubong ka. So, pwede na, mo na ang imong magagmay nga mga requirements, pasaporte, eh so din ha nga musulod ka Kristo kining mga butanga nga makita usab nimo sa imo hang kinabuhi the family of god together forever mao akong gisaad sa inyo ha there is forever na ay happy family forever kay dili lang ini nyo ta paingon didto sa langit o sa sa kalibot katuig mubalik din ni eh, mao na ang forever higala a numberless multicultural multinational multilingual people will be there bito na nga ng Revelation 7 verse 9, nagingon, After these things I look and behold a great multitude which no one could number of all nations, tribes, peoples, and tongues standing before the throne and before the lampag kadaghan dito. Mangita kang Amerikano na ay Koreano, mangita kang Insek na ay Pilipino, mga Malaysians na dito, Indonesians na dito, tanan nga rasas tibu kalibutan nga mudawat ni Kristo ingon na ilahang personal nga manluwas ang Biblia nagingon. Jesus Christ would be at the center, Higala. So God, our Father, will be there. Behold, all the tabernacle of God is with men and He will dwell with Him. And this shall be His people. God Himself will be with Him and be their God. Revelation 21, verse 3. God will be there. Jesus will be there. The Holy Spirit will be there. Home, sweet home. I'm going home. Magsigi kong basa ni magsigtuon, mura murag di nagyo kong kahulat o langit, tigala. Kanang mubalik na unta ang gingharian sa Gino'o. Jesus will be there. For the Lamb who is in the midst of the throne will shepherd them and lead them to living fountains of waters. Buot ipasantop dasil na sa adlaus na dalunta sa Gino'o dito sa langit. Si Jesus Christ yun ang mubitbit kang dasil paingon dos tubig higala. Ha? Kay gusto mang kita mo tilaw dito sa tubig na naa sa langit. O ang Dios mao ang magapahid sa atong mga luha gikan sa atong mga mata. Higala naiawit iawit nga ingon face to face with Christ my Savior. Face to face. What will it be? Ang isultis bala ang kasulatan mga kaigsunan o mga higala usalang kini siya ka fortest o patilaw ka nato kung unsa gayud ang Ginoo apan dito sa langit sa adlaw nga si Ginoong Hesus mobalik sa panahon nga daluntan niya didto sa langit nung napuluyanan makita nato siya naong sa naong ato ganing makita ang handumanan sa pagtubos sa kalibutan the nail prints in his hand bagong langit bagong kalibutan igsuon o maskin pa dito pa sa langit nga atong pag sa pagsugur gito sa kalibu katuig, ang wala mausab, ma lamang kining akong height, mausab na ni. Ha? dali ra kay ko masigo sa kamera kay ya, gamay ra akong sukod pero dito sa langit tanan na ta mao na tagtubo no ang di lang mausab didto ang buslot sa lansang sa palad ni Ginoong Hesus handumanan sa iyong ni mo, huwag na ako eh, Habakok, 3, versiklo 4, nagingon, He had rays flashing from His hand, and there His power was hidden. whom with whom I'm going home? Father will be there, Jesus Christ will be there, my family will be there, and by God's grace, you shall be there, friends. Na-akadid na ako dito higala. Mau na gitawag happy family forever. Mau na nga sa atong awit. Ato ang tag awit ni Ginoo ay ko sa Pas minat o savior. Nga sa adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus, di unta ta masayluhan nga kalibutan. Karun karun yo Mindras bukas pa ang kaluwasan. Dawata si Kristo ug ang iyang kamatuoran. Dawata si Kristo ug ang iyang mensahe. Dawata si Kristo og ang iyang kabutun. sundang ang iyang kabutun. Aron sa adlaw sa iyang pagbalik di kaniya pagasayluhan higala. Duol kang Kristo nining kagabhion. Ingon nga ikaw. Just come to Christ just as you are. Higala matapos na ning ato ang serye. Nga akong paglaom uga akong pagham ampo mao. Nga di magkita kay ni Aramanta sa Facebook o sa YouTube. Dito untas langit magkinuhitay ta dito. Re, salamat sa imong minsahi. Na ako din he, kay akong nadungga na imong pinsahi dito sa Columbia. Kaya nga naman, mag-abot ning atong sibya. mo na kanindot karon sa ato ang platforma higala. Kung maabot ang lulan sa imong kinabuhi, ako nagingon ingon nimo, ang Diyos di gid magbiya kanimo Nining pandemya nga atong iatubang karong higala, nasahid ko nga naglainlay na ng atong hagit. But just come to your Christ just as you are. Siya nagpasalig kanimo sa Revelation 3 verse 20 ingon siya, nagatindog ako, nagatuktok sa iyong kasing-kasing. Bisan kinsa nga makadungog sa akong tingog, ugmoabli siya kasing-kasing, ako musulod, ugmanihapon, uban kaniya nganong di man pamahaw kay kini manggung pamahaw magdali-dali ta kay basig maliit sa trabaho ang uban kaunlang lang upan inum umaylo, katas dagan kay nagdali-dali di pwede disturbo nganong di man paniudto si Ginoong Hesus makigsalo kanato kini manggung paniudto isa ra ka oras gikas trabaho pag magpaniudto gusto ta tulog di gani disturbo disturbo kanaman ka alauna trabaho na pod pero nga nung no, ang giingon sa pinadayag 320, makigsalo man sa panihapon na ito. Nga naman, no, kining manihapon ta pag abutos balay, pag humagkaon, lingkod-lingkod, istorya-istorya sa asawa sa so mga bata, tambid-tambid, tanaw-tanaw og TV, mura ba o ka naatay nang... na insakto nga panahon. Ang sabi buti pasabot ni Ining Sultis sa pinadayag 320 mao. sa panahon nga kangit-ngit sa imong kinabuhi madulum na gani ang kinabuhi. Ang Ginoo nagpasalig nga muadto siya sa imo. Usahay di tamanginahan sa Ginoo kung buntag sa iyo kanang mao pagi pag graduate na to, lingon pa kaayo. Daghan pag oportunidad sa si kinabuhi. Pero usahay pag salup na usahay mao pay atong paglingi igala. Nevertheless, God is willing to come and dine with you. Gusto siya makigsalo sa imuha, maskin pas mangit-ngit nga kasinatian sa imong kinabuhi madulum nga kasinatian tungod siguro sa pagtalikod sa tung kapika sa kinabuhi sa miembro sa tung puluyanan madulum nga panghitabo tungod siguro kay nawad an tag trabaho tungod aning pandemya madulum nga kasinatian tungod siguro kay naglunang tas pagpakasala ni ning kalibutan ug sa atong ginahuna nawa na gitay paglaom ngit-ngit ang atong kinabuhi but tonight I'd like to introduce Jesus Christ once again to you. accept him. Why? Nagsaad siya na even in your darkest moments of your lives, Jesus wants to be with you. Ang akong padasig ka ninyo. makita-kita ta sa sunod nga mga mga panahon, baluno na to ang paglaom. Nga ang ginoo, di gin mo talikod ka na Baluno na to ni nga handumanan nga kanunay nga sikrito nga atong timanan mangitgit man ang atong kinabuhi kun si Kristo naa sa imong puluyanan makabaton ka sa malipayon nga puluyanan ang Dios magapanalangin